Gitumbok nga badlungon sa Katilingban o level 2 drug pusher sa barangay Sudlundos ning Dakbayan sa Sugbo naposilan patay. Ang mga sakop sa City Anti-Illegal Drugs Operation Special Task Force mao'y nango sa operasyon. Gikatahong misukol sa mga pulis ang gitumbok nga duragista. Apan na magkabanay sa napatay, mityabaw nga dunay foul play. Siluan Mirondina sa report. Igo na lang sa pagsulong si Jonila Cabriana sa patenglawa sa iyang bana nga si Teddy alias Duroy. Alas 2 ganihang kadlaw nag-bypass operation ang City Anti-Illegal Drug Special Operations Task Force kun kaidsot sa panimay sa magtiayong Cabriana sa barangay Sudlundos ning Dakbayan sa Sugbo. Nakuha sa kapulisan ang mga binulto sa gituhuang shabu nga gibana-banang mobalor sa 1.2 milyones pesos. Sa telephone interview, gibutyag ni Police Senior Inspector Yunil Avergonzado, hepe sa kaidsot nga misuway pagsukol sa mga pulis si Duroy, hinungdan nga ila kining napusilan. Ipalit mayroon ka ng isang dalawa ni so siya itong sa atang ilang balay mga nila kung sila siya mag moto na kumpos mayroon sukol lang kaya pagbuto lang siya kaya kining atong subject bang wala na yung badlungan sa area ma'am. Apan hugot kining gimakak sa asawa ni Duroy. Giangko ni Jonila nga mogamitay og droga sa iyang bana apan dili kini drug pusher. May armas kini sa una apan giuli na niya kini ngadto sa tag-iya. Wala taw na sila nakuha bisag gamay ma'am. Yan pagkakuha na call siya. Oh, kaila kaning bagay ko. Lakin sa ng bag ngunit siya. Oh, makakitaan ni na suda siya buog ka ng kwarta nga pertig yung kwarta nga gis bago pang hinabuas bangko. Kung ingana pa namin kwarta, dili lang kung mungipon sa akong ugangan. Gisubay sa GMA News ang dapit na hitabuan. Dayag pa ang lama sa insidente kaganihang kadlawon. Dinhing dapita gituhuang napusilan si Duroy sa mga pulis. Matod sa asawa ni ini, didto lang sa sulod sa balay ang iyahang bana apan gipagawas kini sa mga pulis o gidaan ni anang bakanting lawak. Diha na nila nadungog ang buto-buto sa armas. Apan sa bersyon sa mga pulis, misulod pagbalik si Duroy sa ilang balay, mikuha og armas ug misuway pagsukol sa mga pulis. Nakadungog big tulo permiro sa kabuto, wala pa to nasundi. Dayon ang duha ka buto nagsunod, muray dugol. Ang igsuon ni Duroy nga nakatog sa ikaduhang andana atol sa bypass operation, miingon nga wa siya'y kasayuran sa kalihukan sa iyang igsuon. Awas ko kibaw kay naaraman ko diri permi ko bantay ko bata ko. Sila man lakaw sila. Pipila sa mga silingan ni Duroy mihulagway kaniya nga maayong tao. Mayaman siyang tao, asay kontras das amo wala. Mayaman na siyang tao. Pati nga bitaw mi nga, anong ipatay man siya nga kumsi kontra. Gitataw hinuon sa hepe sa kaidsot nga lehitimo ang ilang operasyon ug andam nilang atubangon ang reklamo sa kabanay ni Duroy. Gipaubos na usab sa paraffin test ang patenglawa sa dinakpan.